mahadlok mamatay, dili mahadlok silutan, dili mahadlok prisohon, maunay gawasnon. Sa Team Marcos o Team Duterte, hay Manilay nagpakita nga murag gawasnon. Naaba o kana bang di mahadlok magantos, di mahadlok prisuhon, di mahadlok patyon. Hain man ani sa Team Duterte o Team Marcos. Ako lang gining i-insert kanunay kay na. Hapit 1 month na lang mag-eleksyon na ta. Nya naara di aning duha ka teams ang dagko nga mga kandidato. Kanang mga independente na say pipilaan di amo panig sa Team Duterte, di say uban ni panig sa Team Marcos. Generally speaking, ang nag-contest karon sa atong midterm election, Team Marcos o Team Duterte. Ato sang i-check. Usa na ni sa ato mga check. Sige, tagmisa din nya di ta ka maong mo relate ngadto sa atong political situation. Freedom. Kanang atong pagbutar mo na'y pag-express sa atong freedom. Pero kung ang atong pilion, mga ulipon sa sala, ang atong freedom maulipon pod sa sala. Muna ningon si Kristo, ang tinuod nga maulipon ninyo, dili si Nabucodonosor, dili ang mga Romanhon, during the time of Jesus, dili ang mga Japanese during our World War II, dili ang mga Espanya during the Spanish occupation sa atong Pilipinas, dili ang mga Americans during American occupation sa atong nasod, kung dili ang sala. Nilingiyay mong tupad, inanaa kay sa muna pilio nato, di man gyud kalikayan naabatay sala o pilio nato nining umaabot nga eleksyon kadtong mga kandidato-kandidata nga minus og sala. Nya unsa may timailhan aning mga taong minus og sala, dili mahadlok magantos, dili mahadlok mamatay, dili mahadlok og atakihon sa ilang mga kaaway. Kamaong ligon sila, dili sila dali nga maratol kung atakihon sa kaaway. Sama sa mga apostoles, gigluto sila, gipatay sila, wa mahadlok, sige lang yapong buhat sa pagsangyaw. Sama ni Jesus, buot siyang patyon, nitubag lang yapon siya tinarong, nya iya yapong wa gyud siya mahadlok nga musulti. Dili sige lang mong pangangkon nga ang Dios inyong amahan, pero nagsige mong paningkamot pagpatay nako. Unsa man gyud rason nga ako gikan man ko sa Dios, nagbuhat man ko sa mga buhat nga Dios non, nganong inyo man kompatyon, pruiba na nga dili mo anak sa Dios, na makak mo, mga ulipon mo sa sala. Gisulti na ni Jesus, bisan pa man gilibutan na siya sa buot mo patay niya nga authorities during his time. Napatay ba siya o wa? Tubag. Napatay ba si Jesus o wa? Kusga. Ano, di mamukha mo tubag, naulipon sad mo. Napatay siya sa mga authorities. Maunay atong gihandom karon nining atong Lenten season, labi na gid sa Holy Week celebrations, ang iyang kasakit o kamatayon sa cross ni Jesus.
Pero atong gisumpayan, doon natay Easter Sunday o Easter season ang pagkabanhaw. Nahitabo sana sa first reading, si Shadrach, Meshach ug Abednego giiksas kayo, daghang naghilak ato tingali nga mga kaliwat nila, pero sa didto na sila kalayo, nakita nga nangatangtang ang ilang gapos o naglakaw-lakaw ra sila kayo, napunan pagyug usa, anghel ang kuyog nila, wa sila maunsa. Og didto nakita ang tinuod nga freedom, ang kagawasan na aragyod gikan sa Ginoo. Muna si Kristo ragay atong manluluwas sa kaulipnan sa sala. Si Nabucodonosor na ulipon sa sala. Kasagaran Diyos dali nga maulipon sa sala, mga igsoon, kanigyong naay gikuptan nga gahom. Og naay gikuptan nga kwarta. Muna peligro kay nang naa kay daghang kwartang kuptan, nya naa sa kay gahom. Dinhi sa simbahan kinsa may dunay kwartang gikuptan unya naa say gahom. Kusga. Ayo kinaibaw mo ang pari. Nakaroon unsa man say akong buhaton aron dili ko maulipon, kinahanglan ako ginang buhian ang kwarta ug ang gahom. Unsaon man nako paghimo, ato nang gipangtukod og balay, atong gipanghatag sa mga kabos, mga masakiton, mga scholars, ato nang gipanghatag og sa ato mga workers, sa ato mga kapilya, ato nang gipanghatag didto. Nagtukod tag mga kapilya, nagpaayo tag mga kapilya, ginamit kining kwarta nga inyong gihatag dinhi, diha man sa slot or diha man sa ato mga donations. Naatay Paris Finance Council, mao nay nagkupot sa tanang records og sa nagkontrol sa kwarta. Ako isipari, mudawat na lang kog stipend, ang tanan akong buhat dire recorded kay aron mamonitor gyud ang kwarta. Ako nang gibuhian ang kwarta kay maulipo niya ko ana, no? Niya kining gahom, kini akong gahom, ako sa ning gigamit aron inyo kong sugoon. Kitang tanan na gustong naay freedom from the bondage of money, the bondage of power. Kanigyong money and power, mao ni dagko kayong mga leaders or mga gahom nga nagulipon sa daghang mga tao. Nya kinsa tong maulipon aning kwarta o gahom, mao sa to sila'y maulipon sa mga tao. Si Nabucodonosor gusto niyang maulipon ang tanan, kay naulipon naman sa siya sa kwarta o sa gahom. Kinsa ron sa atong mga politicians ang naulipon sa kwarta o sa gahom? Ayaw na nagbutare. Kana bang mga politicians nga siging pangwarta, kana bang mga politicians nga i-impose gyud nila ang ilang gahom, di na nato butaran. Pilion nato kadtong mugastos ilang kwarta para natong tanan o kadtong andam nga moalagad sa atong katilingban aron masumpo ang kaulipnan sa sala. Sa ato karong nasod,
ato gining ako ning balik-balikon, daghan kayong naulipon sa sala. Unsa mga salaa ang nag-ulipon ronato? God number 1 gyud, graft and corruption. Kanig yung kurakot. Gamay pa kong bata, kadungog na ko ana, 1963 man ko na tao, kadungog na ko anang corruption. Hangtod na lang karon hapit na ko mamatay, maulang gyapon na graft and corruption. Kaning drugas, gamay pasad ko, batanon pa kun ana ng drugas, karon naalang gyapon ng drugas. Sunod, kaning insurgency, kanibang mga tao nga gustong gubon ang gobyerno, pinaagi anang underground movement. 50 na kuno na katuig kapin, hapit na mo sa 60 katuig silang nag-operate dinis Pilipinas. Hangtod karon na alang gyapon na sila. Gani ang pipila nila kuno nagkupot nag mga posisyon sa atong gobyerno. Nag-ulipon gyapon na nato. Yan, niya paning sala sa sugal. Kaning sugal, grabe yun. Scatter, ug uban pa, tungits, sweltres, manok, hantak. Sigig yung sugal. Ilingya imong tupad, inawap aka manugal. Sige sugal. Kasino, para sa mga arang-arang pagkabutang. Ana. Nag-ulipon sa ninato, nanga-adik na. Ana, sunod kaning sex. Sinful sexual activities. Why mga kasal, siging sex. Hangtod na lang pulos laki mag-sex, pulos babae mag-unay na lag-sex. Naani mga lugos tungod yapon na sa sex. Patyon na baighuman ang uban. Hastang mga ginikanan o mga igsuon, muunay na maglugos sa ilang kaugalingon nga mga kaubas pamilya. Labi na gyud ang mga stepfathers, kasagaran, mubuhat na magdautan, ang mga uyuan, mo-rape naman sa ilang mga pag-umangkon. Apil na sa ning nagwali, kaming na nagwali, muunay naman sa parisyoner. Tungod gyapon na sa sala, sexual sins. Kani pipila lang ni akong gisgutan, napay daghang sala nga nahitabo stong katilingban karon nga niulipo nato. Kinsa man sa Team Marcos o Team Duterte sa atong tan-aw ang maningkamot ug naningkamot based sa ilang track records, pagsumpo nining maong mga sala nga akong ipanghisgutan, mo'y atong butaran. Kay kun ang atong butaran, nagpadaghan aning maong mga sala, maulipon lang yapon ta hangtod sa kahangturan.